Sinsa lab, nay dakop. Lab, unsa may mahatag na to ani lab? No choice kita ani, kinig yung 100. Yung kanan sugo-suguan ta pangabo oy. Hasta ba yung layo ang kabanan dito sa ilawom sa bukid? Ato sana ko na dito be. Oy, Gimo, umana kagkabo? Oh, mana, unsa na mo pa isugo nimo? O naapa, pero manlakaw sa tagmol. Sus magunsa man intaw tagmol nga wa man tay kwarta. Ay sus, ako'y kwarta. Pila man pud lab, bising na ako ana. Why imo kay 100 ra. Unsa man, tara na. Kuhay mo motor. 100 naman di ay. Kaya, oy. Dali, good. Tara. Muka ni motor ay, paligid ko man pangpang ron. Nay, pud. Unsa man ang motor ni mo lab? Uy, hanap-hanap naman tibi-tibi ana. TV nga gids man na. Tanawa na ko na, wala gasolina atong motor. Na, unsaon man naroon? 100 naman akong kwarta. Aw yata, yun na yung 100 rami be. Oh, binili ko 50 ana ha. Sa kalitro, sa 62 ang isa ka litro. Kita kaabot na sa gasolinahan. Abot, palagi na. Tagdali. Sa lap, nay dakop. Hala, nandakop lagi na sa draa. Nga bukid naman ni Dria. Wala, may pili ng mga pulis no. Hinuon po. Tara, lusot ha. Lusot na nga tanawar ko itong motor. Bangag naman kanining headlight, anay. Okay na na, oy, kay headlight raman na. Nya, wala man yung side mirror, nya, way brake, oh. Alaluya na dahil sa tong motor lab, oy. Kasi hindi, mangyo pa na to na si sir. Kay kabungkago naman po niya tong motor. Dili, guro ni Dakpon, oy. Uy, yun kayo, kay tanawar ako niya kung gilingkuran, oh. Agay! Protestingan na to, kay markaila ko na manakupay. Sige, sige. Eh, Paul. Pagulat ba ka din magrang? Protestingan na to, labay ta. Tara. Uy, gini. Madakpan yun ako na kayo. Ang motor. Para, boss, para. Agay! Sir. Uy, sige, yung duha. Ay, sir, nagdakop ka, sir? Ay, wala. Musakay ang tako. Hanap ka palang nanakop na imo yung sungog-sungogon. Oh, lisensya agristro kay yung motor, murag kalansay. Lab, ang lisensya daw registruan ni Lab. Na namatay na lang dinosaur lab. Wa pa na ORCR ni motor. URCR? Ngano day Lab? Nani CR atong motor? Nayabag na magalab. Babutan nga pa na ng CR ang motor. Di ka na niyog yayaw day, gawas na niya na. Sir, pwede mangyo, sir? Hangyo? Di ko mapangyo kay bukid mong ganun yung lugar ko na. Dako kay ko gasto palong diri ba para magdakop lang. Ay, wadi ka gihatod og ampra, sir. Ay, ampra, wala ko lagi atod kay wasila pantubil. Na, mauna. Dakop-dakop mo niya. Wala man mo ipantubel. Ay, hala nayabag na sugo. Nasugo ka, boss? Wala sir ay. Nag-istorya raman ko. O nya, na may matag. Lab, unsa may mahatag na to ani Lab? No choice kita ani. Kinig yung 100. Yang pantubil na to, magbakta sa ani ron. Oh, murag anak yun. Kara sir oh. Kinin lang naman ihatag. Ne? 100? Doon na, dako-dako ni? Wala na yun sir. Mao na yun ay last kwarta na mo sir. Luoy na gay kay mong motor, sir, oh. Dawatan na na, sir. Luoy mo din ninyo. Sige, dito na mo. Okay na sa 100. Ating mo ha. Sunod, di na magpadakop ha. Noon sa mga di man mandar. Nawa na, Lab. Wala na gasolina. So, ni mo ito papitag mall. Magdas na lang, Lab. Magdas na lang ta. Makalbuya, Lab.